Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Irenea, ginaingon, bisag idaran na, pero bisag asa pisliton, musidlit dayon. Dili matawag nga sa ang magbinyo sa magkadaghan. Mao kining nahitabo sa kinabuhi, nga dili na ako mahimong mahikalimtan. O yun nun, unsa atot nimo? Unsa pa, manguyag ko nimo, Irenea. Hala ha? Nganong mikatawa man ka, Irenea? Unsa man kawa ka mahadlok? Sa unsa man, wa naman kay bana, wa na kay kabilingan sa kinabuhi. Sumay akong kadlukan, Irenea. Duha na nako kabana ang namatay. Unya? Di ka mabala ka og mahadlok? Nga tingali ikay ikatulong mamatay? Nidawa ta sa lagi kag bisita mga Irenea. Ay lain sa kig-abugo na ako siyo nun. Nga tarong mangianhis pay. O ako pul iglaki ma. Oy lain po ni mong sinultihan dong uy. Tiguang naman ka ma. Ano kaya nga mo baton og laki si mong kinabuhi? Buhboy. Nasad? Ngita sa patyon nun si Mama Irenea Murphy. Unsa man atong inahan baboy uy? Mura magyapo batan-on ang muna na. Nagkataas yung edad, nakaway buot Mama Irenea Murphy. Ay, Ako gini maglagot. Utos sa mga lalaking mani sa tuwang muyab niya. Ako mo ginagisan ba? kasal? O mga anak. Boy, nga nasiga man na imong mata diya, boy. Di ka kariak? Magpakasal sa mama. Ay pastilan. Ika. Pakaslan man ko niyo nun. Musugot mong sa dili. Yun nun rabat ba yung pakasal ni mo? Kisa apelido? Rabat? No. Nunoy tabar-bar yun nun rabat. Hala, no. Dili oy. Oh, kisa din naman. Nga nung mura magaghangol og lalaki, ma. Ang ulyod. Pagsa, hinahinayo ko pagsulti ha, Marife. Ako ning kalipay. Oh. Nya, kalipay sa dimo nga nana sa laing mamatay. Nakasalag yun ta, Irenea. Bisag supak ang duha ni mo ka anak. Wa may makabuot sa kong kalipay yun nun. Maluya ko guway laki sa kong kinabuhi. Dugay na kong nangandoy nga maako ka, Irenea. Tanas kwarto na. Tana, dali dayon. Uy, hunong na pagpangagis ni mo. Maikog ta sa bakong bana ni mama. Maikog! Wa magilisay maikog na to! Ay, pasagdan na to si mama. Good, pasagdan na Paitay, mamay! Paita, mamay! Ilog na kunog pinaunsa man ka, uy! Yun nun!
Ulo, si Mama! Tabang mo! Si Yunod! Yatake! Hala, oy. Katulo na nakabiyuda, doy. Katulo na dyan. Ay, mo man siguro ko iswerte sa mga laki. Swerte ka, oy. Pero di lang magdugay nimo kay mamatay man na yun. ay, sorry, oy. Peace, peace. Makauna. Naray mo kagalingon, matyan ko ba na? Sampo ni mga di nakapaminyo balik sa mungmahan. Musulti lang mo sa ama, anak, kay di man ka mo'y nahitabuan. Mukaon ka o dili. Kay manrabaho na Miss Buboy baya. Biyain ako ninyo. Gusto kong mag-inusara. Bili pa nimo, Andrea. Ay, Andrea naman ang Irenia. Ay, bago pa kang nabiyuda o usab. Karon, napagwapa na sad ko. Di ko magpadas ka gool, no, bayot. Bayot, pedicure, manicure ko be. Oh. Ernia? Bradex, ikaw? Uy, kagwapo, nagot nimo. Long time no see, ha? Uy, kumusta ka na, Ernia? Kumusta naman ka? Di ko makalimot ni mo sa high school pa ta. Diyang nag-date sa sinihan o gilips to lips ta ka. Di ba? Di pa ta uyab na to. Pero may bawas po ka. Diyang akong gilips to lips. Good kisser, magod ka. Maong may bawas kong lips to lips nimo. So, pila na may imong anak, ha? Ipaila-ilaw niya ko sa imong pamilya. Wala naman kong minyo. Ha? Wala akong maminyo. Unsa? Imo pa kong ki-invite og dinner. Imo pa gid kong gihatod sa bahay. Thank you kayo, Bradex. Renia, kung sugot ka, balik ko na kung atong kanhing pagpati. Unsa man. Sultihan ta ka no, Bradex. Bago lang kong nabiyuda sa ikatulo na kong pana. Angay kang mahadlo kay matod nila. Buayahon ko no, kay di ko mabuhian og bana. Di ko madlok mamatay. Kung mamatay ko, ibabaw sa kamay. Oh! Irenia, Oy! kadali ba nimo nakakitagpat yun noon? Uy, hilom diha, oy! Ikaw yun, no? Kung ako pala'y lalaki ay syudig yun ko manguyab. Ug magpakasal nimo kay mamatay kog sa iyo. No sama ng inyong sakal, kasal. Bradex. Musidlik naman niyapon ka. Bisag-asa ka, bislit-sidlit. Fighter niyapon ka. Natural. Fighter pa ganing ako, pares. Fighter sa... Super good ay ka. Sukol, eh. Umod ka ni. Bradex. Katiyot. Ako mo pa ibabaw, ha? Bali-bali. Bradex. Bradex. Impawa na lagi ka mo, Baus. Baus ba? Bradex. Uy. Bradex. Uy, lami kaayo. Sika lagi ng mata ni mo. Bradex. Bradex. Bradex, ayaw pagbinuang ba? Bradex! Kinuha ko. Wala maglihok si Bradex! Bradex! Sama sa tulo kong namatay nga mga bana. Patay na sabag ikaw at na si Bradex. KNK. Unsay KNK bayot. Kay ngano ka, ha? Ay, ambot lang, Oroy. Ngano? Dili ka mabuhian og lalaki sa imong life.
Unsa may akong buhaton, Diyos? Pakudlit ka. Pero unsa man ang kudlit, ha? Aron ma-stop na ang imong pagpamatay sa mga lalaki. Ha? Kung sa mano ka pa, pirmi kang makabuno. Di ko mutuoan ng kudlit, oy. Sa ato pa, punan pa nimo ang mga lalaki nga malambigit nimo ug mamatay. Hindi na ko, oy. Last na tingay to, oy. Uy! Katadyaw nimo mo sulti, nagkagdili na ka. Ay, lagi bayot. Uy, mura magpamat yun sa una na kumbana ko tos mga lalaking malambigits kung kinabuhi, uy. Mura! Basig nagselos ang una nimong banas ha? Basin. Ay, hindi na ko bayot. Dili og dili na gyud ko mangitag lalaki sa kung kinabuhi. Hi. Oh, ako imong gigrit. Ikaw. Ako si Miles. Ikaw si... Erinea. Prangka ba ako? Ha? Nakagusto ko nimo. Unsa? Wag ka ba magtanaw na ako nga idara naman ko? Ang gugma, dili magbili unsay pangidaron. Sure ka, Miles? Akong kasing-kasing ang nagbuot nga higugmaon ka, Erenia. Kanakon, okay lang nimo. Unsa? Batan ang tumboy na higugman na ako. Basi dili na ni mamatay kay babae man. Kung tinuuray ng imuha diri na ako, mas mahirang mahibaw ka, ha? Nga magkaupat na kong nabiyuda o... Sa ako nagisulti nimo. Ang akong kasing-kasing ang nagdudlo nga higugmaon ka. Erenia, will you marry me? Kung okay ka, mularga ta silang nasod. Ug adto ta dito mapakasal. Unsa? Mutuo man mo sa dili, pero tuo na lang mo aron ta madali. Nilarga mi si Miles sa laing nasod ug dito nagpakasal. 3 years na mi karon og kaluoy Ginoo. Buhi pa man pod si Miles. Sayot gyud sila nga permi kuno kong makabuno. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Erenia, dinhining tulumanon. What's the style? Perming makabuno style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.